Agi po kayo mga agi eh. Asa naman mga tao mag-agian re. Magbulis ng tali kay. Wala natin magpalit bukas ani. Krisis na juga ayo. Kapit na lang tas patalim ani. Mau naman ito ah. Bukan nih. Kwarta na yun ah. Murag dato-dato gini ya. Daghang kwintas. Patay. Pulis man ini. Di ka tumapaw lang eh. Ah, bahala na kita cook na nagsumido ng pulis. Daghang gani kwarta ron. Bahala na. Hop, pulis yun eh. Hop, ayaw na. Ayaw nagkuot ya, ulay na. Uy, nya, kailangan ako. Kailangan ko daw, sir. Pulis. Oh, pulis man ko. Yang anong imong kong tulison? Sos, ayaw na pagbuot niya. Kailangan lang kong kwarta ron. Mahal kayong bugas. Pati di mahalas bugas, sir. Ayaw na pagbuot, sir. Amira, imong kwarta, sir. Pagawas na, sir. Oh, ito problema. Sos, pulis. Ya, pwede di kwarta. Amira, sir. Tolong ka po. Ikaw sa mga kwarta na. Pwede kwarta. Amira rin. Isaw na pwede tagtangan, sir. Gumulong ka na. Ito pa'y tulisyon. Ako pa'y patangtangon. Ayaw na pagbuot na, sir. Ay, naglag. Bakit naglag? Bukan, parang sir. Anna. Ala, Gwapo ko, sir. Gwapo ko. Sus, purya gaba nga naungan. Ay, Ay, naparaway sir. Upuntas mo ako dato. Doon kay ka. Sabi na, kumitas mo. Pagkawasa. luoy magkaikag naungan. Pagkito kaya mo sila karon. Hadlok yung ko sa imong naong yun. Ano kali? Ano kali? Kali? Iskag, nakaanti para Kapo-japo nga. O sige, ingog maot lang. Silong ka na to. pagsa. Sige, maman, maot bobo. Gwapo, gamay. Gamay ka po. Dali eh. Hapon na. Wala na. Sige, pagbukawas na tanan. Sus, kuya, kanala palagi ko. Kusi lagi ba? Sabi niya yung bag. Nga nga aksyon kang bunot kanihan niya. Wala kay kusinday. Nagkumpuro kayo ni kwarta ba? Ya, bra. Ano yung isa mo yung... Ano mo kwintas? Tumasa na. Imo ba yun? Dilogon? Buot ka sa Anay, natag rabanisa kung Sa busilong ka na ka. anong di man gud na ko nang ihatak. Doon tabak ka na kong busilo. Sa kinay ng buto na kong busil. Patay ka. Matay, hinduta. Hinda na ba? Amin na ba? Parang po. Unsa man tulisana ni? Dali ba? Wow! Sana unsa para brula di na pagong dawat ani. Usab nang brula nilukot. Mo ni pulis. Ko dito sa ano, tong bahay ba dito akong gikukok. Kukok man kang dako. Wala niya pasilo mo. Pati mo tawag kay buot mulos man kang dako. Yang kukok ka dai. Sa ka pa sa kalibutan. Mo gyapon ko pasyon nga ako naman ang gihatag nimo tanan. Wala ka. Gapan Ano mo balik magalito dito. Tangan ang antipara nimo. Tugan ka dito dito. Kay tugan ka dito. So. Ay nagbalik ka. Burag dato ko aksyon roda. So to na pulis daw kay. Dugay na ko nang andoy ani. Pulis ko ba? Kadi, buat na ibu. Ay, na. Magsapon ko. Wah, sus, pulis na. Pulis ron. Hop. Murni pulis ron. Ya, manulis. Karon, murag na alang-alang pa ko. Balik ko tago kay. Wah, gindutan ako grilo ay. Ah, kaning gikan reluhan eh. Bro, sig paminaw nako mga nani ketidan mga sisitamin. Oh, di gold pang reluhan eh. Patay na pud. Sa man pasabasaan man ning paluan ning tuhanan eh. Kasi mat na yung pakilok na ron,
Masa mo yung ten? Undakan pa to. Tulis. Kasama yung tulisan mo sa kwa, sir. Nakita kang gahukas ng mekaniko, gapuro na. Tinil, mekaniko. Isuga balik ko nimo. Kailan ka ako? Sana. Sa. Kung graduhan ka, mapasan mo na. Sir, ayun ako tulisan, sir. Manuhay ka, sir. Oh, walang nagustuhan niya, sir. Oy, ano mo na, sir? Muna na, sir. Oh, muna, sir. Oh, sana ako alisin, oh. Sana, oh. Saan doon? Sa lang pala na. Manuhay ta kasi wala na ko kwan, sir. Sige na, sir. Tulisan, sir. Isagot. Sig ka na, nasig na adi abang tako nimo. Oh, wala lagi, sir. Oh, tanawan na, sir. Oh, wala. Oh. Balik. Ulaw mo pa na ay. Manuhay, sir. Pusinan ko, sir. Pusinan, sir. Maguba ng sil. Hindi, lagi na ako ba? Ano ba kung sil magkanga usa mabuliwan mo na? Gusto na ako mamatay, sir. Kapunan ko na ako kinabuya, sir. Napay ako anak na hospital, sir. Ano sa ospital mo timo anak? Wala ka lagi kaon gutom kayo. Wala ko kapat bugas. Wala na ko kwarta ki, sir. Uya di mo. Tagalan ka na ko ta. Ako, sir. Ano mao naman dyan ako natulis po. Pwede na, sir. Salamat, sir. Ya. Usa pa pwede na ko itabang mo. Uya. Luwi ko, sir. Ako anak, sir. Wala ko gusin na. Wala ko gusin na. Wala kayo yung suotan ni, sir. Uya pero mo na lang kalao. Ilit ko kayo, sir. Wala makatabang ra mo kay. Mangita ko kwarta dito unahan naghan kwarta to. Oh, boy, kwarta dito, sir. Puro mo bisulan, sir. Ya usa pa man. Pana, sir. Kaya pinindang na muna ko, sir. Oh. Sige mo na lang. Uya mo. Sige ako sir. Oh, lala po rin. Hatag na ko naman rin. Uya mo. Pabaligya ni ha. Okay, sir. Baligya na mo. Ngalan mo anak. Ipaayo gito yung anak yun. Okay, payo lagi ako to, sir. Itaw sa, sir. Ayaw na nagtaon. Gusto ba ka marunong 6 ka dito? Kaya babaligya naman naman ito. Ay, balik ka. Salamat kasi ha. Maurag yun na yung ulit ako yun. Ano pa? Na. Pag sa kwarta to. Ulit na. Pangitang kwarta to ha. Okay, sir. Salamat sir. Sir, kulang pa, sir. Kulang pa, sir. Kulang pa, sir. Kulang pa, sir. Kulang man. Ba't kayo mo rin, sir? Ako nga galing, sir. Pila dito marunong mo sa imong anak. Daw sa tapos na 1 million ki, sir. 1 million ki. Kadi kuha man ana. Ako kay sir na problema. Sige mo na lang yo. Pila ka tira na, sir. Kani mahal-mahal gini siya. Amot og pila na katidad na. Basta natulis lang na. Oh, mahal po ning bag oh. Kasi sulod na ni, sir. Amot ako kabalo sa sulod na. Ano ni ron eh. Oh, pa gini problema na ko. Ha? Init kim sa niya, sir. Ako na, sir. Init ki, sir. Mura na ko mapaso. Init niyo. Sige. Basta maulian na to imong anak ha. Sige, sir. Oy, mo na pala ti para oh. Tinulis ra bitaw pa ako na. Oh, Pesa tujukin sa ko, sir. Mare. mau na siguro na. Amot lang. Init eh. Surbad tayo ng problema ron, sir. Ah, tap kayo tabuan eh. Sir, mauli na ko ay. Ha? Sir, mo pa. Kaya mo, sir. Di na. Ah, dili na gyud pwede ni nga tag ni kay manulis pa ko. Sige, sir. Salamat kayo, sir. Salamat. Yun na ha. Sir. Sir, sakto juga sa anak, sir. Tugnaw na kitong anak, sir. Wala isa na kito, sir. Ha? Wala isa na kong anak, sir. Bino juga tao. Lagi, sir. Oh, promise. Actually. Tay bitaw gyud nag ang anak ni mo hag. Sakto juga sa anak kito. Oh. Ano mo ko? Sir, kanimo puro, sir. Makita ko. Kadang kuan Okay na, sir. Ako ang asawa, sir. Wag ito puro, sir. Ano na usap. Kaya ko na sanina, sir. Empate. Wala pa gito, bro. Tamo binyo daw mo kapalit oy. Ala nga, sir. Kinahurot na ikan itong pan lagi, ba? Itong pagbagyo ba? Itong bagyong Yolanda. Banda ka dugay na to sige na. Sige, sir. Bro, itawag ka, sir. Oo. Kasi ba mo, sir? Kapayat mo siguro ka. Kapayat ka ha. Dili. Kalakin ako. Pulis. Oh. Sir. Ha? Ano mo break, sir? Bakit? Ano ba? Suto yung break, sir. Ako bre. Patyon ba ako? Ayun, sir. Sige na ka, sir. Ano to? Buang ka nga. Dulot na kong buwan. Ulit ako ha. Salamat, sir.